Small, tiny house man gani, hindi small. Tiny house, small cottage. Ha? Lagi. Ha? Yung kita na ko ba dito na lang niyo eh. Mama naman kan manager. Napa-close na yun. Kato dyan, dito bisa lang ka ba nag-inom yung ibantayan in town mini. Kaso makangyan at anong ginamit kami. Iyan yung kuan. Ito mama po isasama na ko ante. Ato mo isasama. Laagan jud day ka. Sa langka. Napa ni branch dito sa Langka? Natuan ni marong tanan. Ay natuan na ito isulod ako may natuan. Kami sandbar sa natuan. Makalis dito ba sir? Saro di ka makaleso nya nakahurot na namo. Naapod mo isan bar sa Inatuan? Natuan. Kuno pa man ni. Sa Harip? Tata. Katong Makulin? ginahailan na apingan sa kan Santi Driver. Sa Talisay. Ay, sa Talisay? Eh, taga Inatuan magod. Dugmanon. Ichita sandbar sa una. Tiny house. Oo. May masoy. Tiny house. Kung saan ako Welcome to tiny house. Pero ang ilang cottage kay dagko. namo kita ini to ro. Nganong tiny house may tawag? Kay naibalay nga gamay? Dari na pud mi. Bata di ba yan ning bata. Pila sila kabog daw? Walo lang gyud. Kawalo ang bata. Diya konti. Kawalo ang bata. Isa lang kabog. Pila ida di mo. Kini 5 kini mo pa pag-utso. Ayan na lang to ha. Yehey! Kanasa na pud ka mo ato ginatuan te? Mato ba yami ginatuan next week? Ang laki 20 isa. Hangyo jud, hangyo lubo. Yay! Basasuki, makalugi. Yay! Asa ra man tayo mo husband today. Ano kuan mapanggabi to. Ay, o gabi man po to sa dati. Basta suki, makalugi. Lugi na. Karon na ko'y bagong way. Ya. Wala mo nakabok. Wala mi, dili mi ginagbuk. Buk-buk ang mga buk. Ginagbuk sa school. Balian na lang eh. 19. Oh, nakalis mo mag 200. Yay! Mga angel. Bayaran na karate o priya ugma. Pwede ron, pwede ron. Kapila yung beer dito eh. Dito sa kabila, sir. Wala. Aman ta sir. Napay isa. Yes po. Wow, nice. Hawan kayo. Ako sa doon pala. Mga bago ba na mga Di mo gud mo. Ay, kana sa kuryente mo. Mamaya pa na. Uy, there's something I've noticed. Oh my God. I knew it. It's a foreigner. It's a foreigner. Inom ni kono palamadan. Problema maluit ani kaldero nga to gidala. Tingnan mo. Muskus yung kay ko. Tang-tang. Asa na pet ni? Di tayo ni naron tayo ni dito. Tiny house. Gagmay balon. Tiny house dani og big house. Dinahan ko. Ang sa right side tiny house, ang dito big house. Ay, murag ka pag Indian mo. Wala, naka-Indian lang ang tagiya. Indian ang tagiya. Tagiya din na. Ang plastic Dili sa tagya pero siya ang sinaligan sa tag-iya. Asa katong kuno yung husband. Kaya tag-iya jud kanaman sa samal. Sige. Samo ni si kagingan. Sige, sige. Barley. Asam bag ni? Oh, ano dali? Asam dara pen ko na isa. Diri ra. Dire ra miya. Bayad na tala. Ang helmet ako soy. Okay guys. Nami sa tiny house. There is a Pondagitan. Ha? Oh my God! Dire oh, gapo no. Uwi na lang kagamay ba? Ano ba? Wagi-wagi. Naman siya pa.
Mura man. Ha? Just remind me something. Ang ako. Same lang ang atong bayaran, pero ang ato ang cottage pang 1.5. Unang hubog man minon yan, abot na sa kanang tubig ba, yan nangatog na sa balas. Tabian jud siya. Kato sa tayo ni. Tiny house ang Kaya balo ba ka ang mga botelya sa kanang resort, iya itong gipamunit kaya nang lutaw. Ah, madapit ang resort. Dito sa katulong ka, tiny house gapon. Kami na mong butinit, sabak ato pagkabilit kami na nag-inom ba. Kilaw. Kilaw mangga hilaw. Ay, wala may kinang mangga. Oh. Pali-paliya. Ang paliya, kinilaw ang paliya. Kinilaw. Inato, Brad. Inato. Pwede man may dato. Dili dato, pero mga hilas. Harsh. Bahala, pobre, basta hilas. Pahalag pobre, basta hilas. Way kwarta, daghaglon, pero manglaak. Mga hilas. Hilas. Wala, gutangan, basta kalipay. Outang. Ay, Outing. Isa ba na ikaw nagpautang, yan masulubkon ka. Kaya pero sa mga nagpasusyo kay Kuan. Nag-goal kay. guys, tanaw lang kinilaw, ano kinilaw nga kusgan. Ayan paliya. Kusgan, ginilaw na. Dalang chef oh. Grabe. Pwede din na chef, ang kinilaw na yung paliya chef. Pwede. Kilawon ka na ito ng away. Kuba? Paliya ba? Depende rin ako, kaya silang... Kaya silang kuhan. Upload. Kulba kayo ba? My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost
I know you want me. Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me. Saan na lapu-lapu na, boss no? Apila po, apila das kuya. Saan isda? Lapu-lapu lang. Kuha. Dakuan na, uy, grabe. Dollars ki. Madali siguro na. Baligyan ha? Baligyan. Baligyan ka na. Lapu-lapu ba? Mahal. Kanay mong bit-bit boss, saan na nga kuhan? Iyang bit-bit, saan na nga? Ubod. Ubod. Mo ni lapu-lapu? Do? Do. Guwapo ni lapu-lapu di ay. Dito nyo na. Kami timbangan dia. Pilang kilo na? 350. Oy, palitan ta ba eh? Dara lapu-lapu mo ni lapu-lapu. Guwapo lagi. Looy. Kagwapo sa lapu-lapu. ka mo para makita. Ay, di ko uy, Unsa ka dako? Grabe eh. Mahal dollar ba kay lapu-lapu? Uy, buhi pa dayo. Timbang na. Pwede nga pa picture na ano gamitan. Ayo. Ayo. Oh, mama. Ma, okay ra ko ma. Kaya ko makakuha ko isda. Kay isda ba? Looy kagwapo sa lapu-lapu. Ya, dari sus. Agay, agay. Speakers po. Agay. Oh, sige. Kana. Oh. Wiri. Mo ni lapu-lapu. Mo ni na akong sa lapu-lapu. Ana nagdala. Yate. Bagam ni kilay lapu-lapu no? Di ba gipang pasol man na sa uban? Oh, pasol ni. Ah, binog gipana na ninyo. Sus, musalom ka nya mo na imong makita ang imong panaon sa lalom ah. Kabuang kag dagan-dagan. Hello, mo ni sila lapu-lapu. Mo ni lapu-lapu. Ano man eh? Ay, madfish. Ay. Harsh ka sa madfish. Ay. Di ko, sakat ana ba? Gubot na resulta. Ay ana, park. Rigot na pa. Park, ay ana, park. Yan, palupad sa ito banong park. Haka na tutlipan. Diri ra. I found a picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time.
Kayo? Kasi magtuka. Sige, sige. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Hello guys. Welcome to my vlog. Guys, nakakita ako puffer fish guys. Dako kayo nga puffer fish. Tara guys. Oh, dako kayong puffer fish. Nangalan sa puffer fish kay CJ. Puffer fish! Puffer! Puffer! Puffer fish! Awa! Ako kayo mga puffer fish! Wala ka pala talo sa map? Nar? Try to replace you with somebody out there. If I didn't chase you, would you even care? And if I lost my mind, would you come around? I will keep you safe and sound after all this time.